Philippine Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karoon? Maukining usa ka lalaki nga nagpuyo sa Cebu City. Ang tumatatampo, nagdasingayan nga, Ronald. Pre, kuyog sa taba. Kay ba na nang siyang siya akong uyab kung wa akong misis? Gago. Sunod na lagi. Napakoy lakaw. Muapit pa ko silang Jennifer. Amo ba? Nala, sige eh. Sunod lang ta magtagay. Maayo kay nakahapit pa ka sa amo. Mingaw mood ko ni mo. Ay sus! Nikaon na ka? Mana? Ikaw? Humanasan. Ah. Mingaw kay ko ni mo. I miss you too. Pero Ronald, please. Ayaw lang sa ron, B. Sa'yo mang kuukmakoy. Ay, kadigod lang. Good. So, quick yun. Sorry. Next time na lang, please. Okay, sige. Mama ka. Uy, suko ka. Tuwaman. Issue pa din nato, ha? Of course not. Okay, fine. To be honest with you, ang loo na ko nimo. Katulo na ko nimo gibalibaran. Pero again, that is not the issue, ha? Ang ako lang nga, basin og nanakilain ba? Babe, I promise you, wag yun. It's just that, gikapoy lang yun ko. And gusto ko mo pakawayog sa'yo. Pero don't worry. Next time, mabawi ko nimo. Okay, sige. Sige na, pahuay na kay. Mapauli lang ko sa amo. Ihatod na natin ka sa ubos. Nay, kasi hunahuna na ni mo eh. Sama ka? Ambot lang, sad. Pero makita ang guna ko siyang phone, pre. Magsigib siya search sa iyang ex. Kanang search history sa Facebook ba? Umo ba? Kani. O di ba? Kaduda kayo, makaduda. Unta ko ba ilabot niya? Nga, wa naman sila. Murag lisod-lisod sa gidna, preda. Ay, nagduda naman gani ko, pre nga. Basi nagkita-kita sila. Unya, wala akong mahibaw. Oh, pre. Mulakaw ka ma? Yes, babe. Magkuyog isa kong ikakaw. Ni Tyra ba? Mao ba? Abi na ko, kita'y mulakaw ron. Ha? Naritay sabot? Wow, pero ningon mo ka na ako nga mamawi ka na ako. Inig day off mo. Ay, hala. Bitaw no. Hala, uy. Ano sa manin ako? Nalimot man ko. Nakatando na ba kong Tyra ka? Sige na lang, sige na lang. Kamu na lang sa'y pag-uban ugma. Okay ra. Sunod lang ta. Babe, sorry ha. Oh, thank you kayo sa pagsapot. Promise, next time, ikaw na sad akong tagaan sa akong oras. Okay, babe. Kasabot ako. Oh, si Tyram ni. Hello? Hi, kuya. Oh, nanawag mo ka. Mangutan na lang unta ko, kuya, kung nagkuyog ba mo ni Ate Jennifer? Ha? Oh, waman. Nga naman day, nagkabuwag mo? Nagkabuwag? Wa man. Nga naman day, kuya? Oh. Wa day mo magkuyog nun? Wa, kuya, uy. Nanawag lagi ko, kay naaunta ko'y tuyo ni Ate Jennifer. Ingo magod siya nga magkuyog daw mo ron. Ha? Mao ba? Uy, po may magsabot, kuya, good.
Oh, mao ba? Nga, kumusta inyong lakaw ni Tyra ganina? Ay, okay ra, babe. Mao ba? Nagkuyog mo? Hala, good. Nananggit pa ko ni mo. Nalimot tayon ka? Wow. Ako lang iklaro. Nanawag mo kung si Tyra na ko ganina. Nangutaan nag-asa ka. Nanawag siya ni mo? Yes. Di naman di kagikan, ha? Abi na kong nagkuyog mo. Kuan. Tugani ko's tinuod. Diin ka. Sorry, babe. Sorry. Nganong sorry mo ka? Doon na ka din nahimong sa? Ang tinuod. Gusto lang kong mulaag panagsangawa ka. Sukad magod ka nagkauyap ta. Wala ko'y tayo para sa akong self. Kung asa ko tuwa ka. Unta ni sulti ka na ko's tinuod. Di makakinahanglan mo makak na ko, babe. Naibaw ko. Mong, I'm so sorry, babe. Sorry, kid kaayo. Ako ni pala pasunod. Pero next time, be honest with me. Yes, babe. I promise. Di na ko mamakak pa ni mo. Promise. Basin wara, pre, oy. Ikaw rin nagunaw nagdaotan, pre. Basin bud, pre. Ay, payo tag nasayop lang ko. Babe, mag-showers ako, ha? Sige, babe. Go ahead. Ay. Naibili na yung cellphone din eh. Akong tanahan. Kinsam ni Sir Renz. Ngayon ka text. Usahan ako. Love, I miss you na. Magkita na ta, please. Renz, iyang ex. Manangilod ako, babe, na mag-overnight mi sa akong college friends. Kana kun okay ni mo, ha? Mau ba? Asa man mo? Mag-beach mi. Mau ba? Kanusa? Sabado, babe. Okay rin ni mo? Kung buhat po na ni mo, ready na ka sa mamahimong resulta, ha, pre? Gusto kong maundang ng akong pagduda, pre. Maungsundan ko siya paglakaw karong Sabado. Pre, Ronald. Mayo kay gayon di ka na ko. Nalangit ka sa akong uyab, na ako'y overnight doon sa akong college friends. So, di ka ang ipapalaka kay di ko magdali upulitan. Mga hayop. Oras ni mo rin. Huwag sila makabantay nga. Naara ko din sa palipot. Ating sulitin ang ating time together. Nadungog kayo na ko ang ilang istoryahan. Bakakon ka, Jennifer. Bakakon ka.
babe. Oh, kumusta inyong outing? Okay ra, lingaw. Why, mga lalaki? Ha? Ngano nakapangutan naman ka? Babae ra ba mong tanan? Babe, unsa ko na imong mga pangutana? Hatagan ti kag higayon aron musulti na kus tinuod, Jennifer. Ronald? Sultihi kus tinuod. Ronald, Wag yun kay isulti na ko. Unsa ba? Ano kong himong ang buang, Jennifer? Unsa man? Nagbalik mong Renz? unsa man ang kipanulti nimo? Mamaka ka gyud ay. Kutob si mong mahimo, ha? Nakakita ko rin yun. Nakita ta mo. Ronald, Gisundan ta mo. Og nakita na ko mismo sa kong mga mata ang imong paglimbong nako. sige, mutukan ko. Huwag ko mahibaw kung ngano, pero sa tinuod lang. Doon ako'y nakita niya nga wala ko makita ni mo. Doon ay part na ko nga hangtod karon. Wa pa maka-move on niya. Love ti ka, pero... Bas love pa ni mo siya. Ronald, sorry. Jennifer. Maong magbuhag na lang ta. Dili ko angay ni mo. Makakita kapag mas labaw pa na ako, Ronald. Jennifer. Ginawa ko naman lahat. Sugal ako kahit alam kong talo. Iginugol ko. Sa tinuod lang, na ako'y kalagot sa akong kasing-kasing sa iyang pagluib na ako. Di na ako madawat nga iya kong gingon ani. Natarong man unta kay ko niya. Pinangga unta kayo na ko siya. Ug daghan unta kong plano para niya. Pero iya lang giusikan. Dinhi na lang kutob. Ug daghang salamat, RMN.